Itang imong alagad sa pagbahin-bahin ni ini pagpaambit ngadto sa makatawhan nga nagkinahanglan sa paglig-on. Kining tanamahan among isalig sa ngalan ni Kristo Jesus among maluluwas. Amen. So mga kaigsuunan, subon ko maayong gabi o gamayng adlaw sa ubang dapit kutob sa maabot ining maong sibya. So sa nangaging mga adlaw nagaiskuta kabahin sa unsa ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay para sa ako nga pagsabot pa sa atong kinabuhi, kikinahanglan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Aron kini siya maoy ang atong gabayan sa atong kinabuhi nga karong mga panahon na ni ato sa nga panahon nga ang atong ang mga katawhan busy, so wala na time usahay di na makahatag og panahon sa pagbasa sa pulo sa Ginoo. So karong gabi tuguti ko ninyo nga magasiskot sa pipila ka mga punto kabahin sa unsa ka importante ang pulong sa Ginoo kanato. Una-una ang magaiskot kabahin sa kining pulong sa Ginoo as atong giya, no, o direksyon sa atong kinabuhi. So kinahanglan ta giya mga kaigsunan nung anuman tungod kay kung wala tay giya sa pulong sa Ginoo, malakbit mga igsoon nga ang atong kinabuhi di ta makahimo na matul-id o sometimes nagalakaw ta nga say kulang ta sa atong pagsabot kung unsa ka mahinungdan ang pulong sa Ginoo. Now ang pulong sa Ginoo naghatag ni nato og kahigayunan o probilyo nato ni, no, nag-provide din sa nato og spiritual guidance. Mao gini ang iyang tumong ang Word of God. Kay gakaon man ta sa physical, sumasa akong giingon sa naging semana, sa naging mga adlaw nga ingon ng Ginoo sa mga katawhan niya sa Israel nga gipadalaginan sila, gitagaan sa Ginoo, pero ang Ginoo naging ang tao di mabuhi sa tinapay lamang. O gisubli po ni Jesus dito sa mabasa nato sa Mateo 4:4 nga nagaingon dito si Jesus ningon nga ang tao di mabuhi sa tinapay lamang apan sa batang pulong nga magagula sa Dios, ababa sa Dios. So sa to pa importante kayo ang pulong sa Ginoo para sa espirituhano nato nga bahin. Mo siya maghatag nato og giya, no. Subon ko ang purpose, ang pinaka-importanting tumong nganong adunay pulong sa Ginoo para sa atong espirituhanon agiyaan ta. Mutabang po sa nato nga labi na sa mga magtutuo na o nangalagad sa Ginoo nga makatabang ni siya nga mahimo tang makinaadmanon sa atong mga desisyon labi na sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. O paglakaw nato ning kinabuhi nagsubay ta sa pagkamatarong. Ug sa uban pod nga wala pa maka desisyon o wala pa maghatag time sa pag-alagad sa Ginoo, kining pulong sa Ginoo importante nga mahatagan gyud og panahon sa matag usa ka kinabuhi. So kinadasig nako ang tanan nga wala pa gyud mohatag time sa pagtuon niini. Kugihan nato ang pulong sa Ginoo, maura gyud ni ang maghatag nato og espirituhanon nga giya. Magalakaw ta nga di ta mahiadto sa kadautan, di ta mahiadto sa mga unsa lang nga buhat sa kadautan tungod kay naatay pulong sa Ginoo. So kay nag-ingon sa Salmo 119 bersikulo 105 na ingon dito sa English King James Version, nag-ingon na your word is a lamp to my feet and a light to my path. So naingon dito sa Salmo maigsoon nga ang pulong sa Ginoo ni atong lamparahan. But pasabot ana na magiskod tag lamparahan dako kay gamit na, no, na maghatag na tong kahayag, no, ang iskutan sa atong mga tiilo sa faith nato naiskut na about ang tiilo sa may gamit ani, di ba ginagamit ato sa paglakaw. So kung naglakaw ta nga wala tay labi sa gabi tanto sa gabi maglakaw ta nga wa tay suga, di ba magkapandol-pandol ta, di ta makatulid sa atong paglakaw o masukamod ta. So gigamit sa Salmo
ang pulong sa Ginoo o gihulagway kini sa usa ka suga. Nganuman kay sa atong paglakaw ning maong kinabuhi atong himduman nga ang kadautan na sa atong palibot kanunay na siya mura nga ni ata karon kinabuhi o nagalakaw ni kung wala tay word of God mahitabo nga madanita or makahimo ni nga ma-influence ta o mao ni magdala nato pod sa pagkadautan. So ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang kahayag nga sa atong paglakaw ning kinabuhi bisan unsa man ang atong palibot, grabe na ang kadautan, grabe na ang imoralidad, grabe na ang tanan nga makita antong kasamok sa atong panahon. Pero kung naa kay pulong sa Ginoo nga maoy giya nimo sa imong espirituhanong kinabuhi, dili ka mahipandol, dili ka mapukan. Nganuman kay naay pulong sa Ginoo. Mga importante sa atong matag-usa ang pulong sa Ginoo, no? Yung padiha nga and a light unto my path. So hayag sa atong alagianan. So mo na makaigsuunan nga ang pulong sa Ginoo kun naanan nato tanan nga mga tawo malikayan ang grabe ang kasamo karon sa atong panahon. Pero lagi mao nang ingon nga tagsa naman ang mga tawo naghatag panahon sa pulong sa Ginoo. Mo na nga di nato malalis nga ang kadautan ni pasulwabi daghan ang naulipon ning mga kadautan tungod kay walay pulong sa Ginoo nga ingon nga kahayag or suga sa paglakaw ning kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Now, ikaduha may igsoon, so nis ko matang una no guides and direction. So ang pulong sa Ginoo ikaduha, ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang maghatag natong espirituhanong pagtubo o spiritual growth. Importante man na maigsoon nga magtubo ta kay sama sa atong lawas ginapakaon nato ni, di ba? 3 times sa anita mo kaon, buntag unto hapon na pagay usahay na patay mga snacks. So kung ginatiman nato atong lawas nagakaunta sa mga material nga butang nga makita nato maigsoon, how about ang atong espirituhanon? So ang espirituhanon nato maigsoon gikinahanglan ang word of God kay aron kini siya usab mutubo sa espirituhanon. Mao nga it nourishes our soul. So ang word of God nagahatag, naga-nourish or nagapakaon sa atong mga kalag. Liman kana no. So ang atong kalag di na makita. Di na siya makita. Pero once nga ang word of God nga atong madungog nga atong gibasa no patalingugan unya atong gisunod kay tatlo man upat ka butang may igsoon nga ako may kasulti about unsa ang puno sa Ginoo na importante. Una ato ginang basahon. So sa pagbasa nato uban sa pagsabot, so pasabotan na atong gipatalingugan ang atong gibasa unya pagabot niya na migsoon na anakay pagkasabot na nakasabot na ka sa pulong sa Ginoo, then imo na sa giobey, makasunod na ka nganuman kay imo naman siyang nasabtan, ang gibasa nimo nasabtan nimo, so makasunod na ka. So mo na nga kun ato na kanunay himuon sa atong ginabuhi, kung ang atong lawas ipakaon nato sa makatulo o kapila sa adlaw nga mukaunta mitubo ing anak po ang may tabo sa atong espirituhanon na pag naatay word of God na ginar sa atong ginabuhi may ison sa mga kalag nato no, mauni siya ang maghatag nato og kanang pagtubo pud ta sa pa lig-on ka na, di ka madali og mapukan no, kay busog man ka sa espirituhanon nga mga butang. Para sa lawas God kun insakto ka gikaon di ka dali mapukan. Pero kung wala gani kay gikaon sa lawas nimo maluya ka. Ingana po nag-espirituhanon nato kung wala po of God. So ang pulong sa Ginoo mo siya ang nag-strengthen, nagpalig-on sa atong pagtuo. Nag-renew, nagbag-o sa atong mga pangunahuna o nag-transform, nag-usab sa atong mga kinaiya, no? So wala may lain yun nga makapausab ka nato ang
pulong sa Ginoo. It transform our life, no? O maka-strengthen sa atong pagtuo. So mao na nga kugihan nato maigsuon ano pagsusi ang pulong sa Ginoo. Study ato nang tun-an, no? Nga mao na ang maging ikatulo maigsuon ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang foundation sa kamatuoran. No, wala gyud makalalis nga na makaigsoon na, no? Labi na karon sa atong kalibutan nga napuno na gyud igsoon sa gitawag nga conflicting ideas, no? Naglain mga ideas, no? Gilain ang mga mga panguna-una, mga idea sa tawo, including po ang labi na sa atong sa mga reliyon, mga denomination, usahay, naga-conflicting na mga di pagsinabtanay mo na nakaingon nga ning-ani ning atong kapanahonan karon. Pero kung muadto ta sa pulong sa Ginoo maigsuon, no, kitang tanan nga mga tawo ibabaw kalibutan, no matter unsay atong ngalan sa atong mga denomination maigsuon, para nako ang pulong sa Ginoo ra gyud tubag sa tanan. Walay laing kamatuoran, no? Wala sa tao ang kamatuoran, wala diya sa mga grupo makaigsuonan. But the only source of truth mga kaigsoon nga atong gipangita mao lamang ang pulong sa Ginoo, no? So the Bible serves as, no, ang Biblia maigsoon naga mauni siya ang serve as a source of absolute truth, no? Ang Biblia lamang mao tinubdan sa ginatawag nato nga kamatuoran. Absolute, di na mausab, no? Unsay nakasulat sa mga kasulatan, mauna diha ang kamatuoran, no? It lays the foundation of understanding, no? Mauni siya kuno ang nagahatag nato pundasyon pagsabot nato kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, di ba? Pag mabasa tas pulong sa Ginoo, tagaan ta Ginoo sa Ginoo og kanang pagmasabtan tang yang word of God, maghatag sig nato og kanang foundation ba, pasukaranan sa atong kinabuhi, makasabuta sa iyang kabubuton, no? Kay kung wala tay word of God, nagpataka naman gyud ta sa unsay atong buhaton, no? Magtuman naman gyud ta unsay atong gusto nya usaha di ay di nato kabubuton sa Ginoo. Mao na nga ang mahitabuan na kay nagtuman ta, wa tay guidance sa pulong sa Ginoo, na usahay na yung mga desisyon nato nga di maayo nga makaapekto ra pod kita ra po yung usahay ang maigo sa maong mga desisyon nato, labi na kay wa nato gisandig sa word of God. So mo na makaigsuonan nga ang pulong sa Ginoo daghan kayo dig mga katuyuan, mga saad sa atong kinabuhi. Sure migsuon pagbasaw nato ni tun-an nato ni migsuon, no? Maamis kita sa kaayo sa Ginoo nga makaingon ta salamat sa Ginoo nga na iyang mga pulong, no? Na nakasulat kay pinaagi na sa mga pulong na kung atong mabasa, maghatag magyud nato ng daghan kayong mga saad para sa atong kinabuhi. Labi na kay nangandoy tag kinabuhi walay katapusan. So di nato maabot yan ang kinabuhi walay katapusan kung wa tay word of God, kung wala tay study, kung wala tay pagbasa, wala tay pagmalandong, no? Muna bisan unsa pa ang mga mahitabo sa kinabuhi, mga circumstances kinabuhi, mga problema, mga trouble nga mudangan, word of God lang dangop ta sa pulong sa Ginoo. Di ba makita nato na gihaan ta sa Ginoo, tudluan ta sa Ginoo. Mo tugingon na gani sa salmo nga ang imo mga pulong o Dios lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong lagianan. Pagkanindot mga igsoon, no? Kung naatay word of God, bisan asa ta paingon, no? Naagi tay kahayag, di ta mahipandol bisan pa nakita nato ang unsay ginabuhat sa atong palibot, dili ka maapektahan naman na ay word of God nga naghatag nimo og kahayag sa imong kinabuhi. So ikaapat migsuon ang pulong sa Ginoo, mao ni siya ang nag-encourage nato o nag-give us an encouragement of hope, no? Tanaw migsuon ha, paglaom, no? Gidadasig ta migsuon sometimes magud ang kinabuhi murag nakulangan ta sa paglaom, no? Daghan mga tao karon nga murag makaingon sila kay kagalingon nga murag hopeless ako, wa na tingali paglaom, wa na kagayonan.
Ingnon ko ikaw igsuon. Tanan nga subay ani karon. Magtotoo man ka og dili. Ingnon ko ikaw ang pulong sa Ginoo may source sa pagdasig natong tanan. Bisan unsa man ka karon, unsa may imong sitwasyon sa imong kinabuhi, nag-antos ka sa imong balatian or gusto kang magbag-o sa imong kinabuhi, gusto ka makalingkawas sa naggagapos kanimo karon. Ingnon ko ikaw may igsuon, walay laing makatabang kanimo ang pulong sa Ginoo. Kung gihina mga igsuon, okay? So ningon diha sa Romans chapter 15 verse 4, no, mabasa to diha mison nga ningon diri akong basahon sa Romans chapter 15 verse 4. For whosoever things is written aforetime were written for our learning, that the true patience and comfort of the scripture we might have hope. Tanaw mingson na sa kuno nga mabutang nga nakasulat, amen, para di sa atong makakatun ta ani, no, pinaagi ini makabaton kitag pailob og pagdasig og ang walang kasulatan nagahatag natong paglaom. Tanaw maigso na. So si Apostol Pablo yun maigso nagtudlo nato na kung unsa kamay danon ang balaang kasulatan makaigso nga nakasulat. No, pasalamat ta nga dunay balaang kasulatan. Amen, nga nasulat. Kay pinaagi ni ini migsuon na atay mauni ang gitawag nato kay nga kompas or moral kompas sa atong kinabuhi, no? Kay kung wala kamantay bigso na sa kadapit nga bag-o ka pa ni adto, kung wala kay kompas migsuon nga gamiton, dili ka makaabot sa imong insaktong padulngan sa direction nga imong gusto. Pero kung naa kay kompas, dali lang nimo abot, di kay may saag. Mao po nang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo migsuon is serve as our moral compass, no? Ya kun naa na sa atong kinabuhi migsuon, bisan asa pa kang ibutang ning kalibutan na. Amen. Bisan pa unsa kalisod ang imong gipahimutangan, makaabot gyapon ka sa imong padulngan. Unsa atong padulngan migsuon? Unsa may tumong sa atong pangalagad di bangki kinabuhing walay katapusan, eternal life. So unsaon nimo pag-abot ito kung wala kay kompas, no? So abi biso ng pulong sa Ginoo mao ni ang balik ko na ko moral compass, no? Na di tamay sa laag sa mga butang sa kalibutan. Grabe ang atong panahon karon, grabe ang immoralidad, no? Makita ato sa palibot, makita na tumigson kung unsa na gyud ang atong kalibutan karon. So mao na natabo na kay walay ginatawag word of God. Wala sila'y kumpas sa ilang kinabuhi nga ay nga ni di ita pwede dire o kinapitan din jer na ini kuyaw din napita. So pero na kay pulong sa Ginoo as a moral compass ni mo migsuon, di ka ma isugamak kadto sa kadawtan nga naman makalikay man ta. Ngano kay nahibalo man ka sa pulong sa Ginoo nga kanang butang nga di gyud maayo. So makaingon ta migsuon nga ang pulong sa Ginoo daghan ginig mahimo para nato migsuon. Wala lagi nato matagaan ni sa bili karon kay tungod lagi sa atong kabisi o kaha maliwala nato. Kay nagtuon ta maigsuon nga ang pulong sa Ginoo walay nuna. Pero abi ni maigsuon ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang divine revelation sa Ginoo nato. Sa mo ta maigsuon divine revelation. Gipadayag sa Ginoo ni sulat, no, wala na tay di na kinahanglan pumigson mo moingon ta nga mo anihang Ginoo karon gyud aron nga pinaagi na mutuo gyud ko malagay ko kay ni anisan, no. Ang pulong sa Ginoo igo na migson, this is divine revelation sa Ginoo para nato ang tanan nga kung pinaagi ning moong mga pulong migson nga gipadayag nakasulat migson, wow, kun ato ning tun-an ato ning igsuon nga tagano bilis atong kinabuhi, walay tao nga miadto sa kadautan. Walay tao nga may sagamak dining maong gitawag natong kalibutan na nga igsoon na puno na sa ginatawag kalawaayan. So mo na nga padayon ta migsoon, no. So ang grabe ka importante ang pulong sa Ginoo kanato, no. Ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang maghatag nato og transformative
o i-transform ta iusab ta migsuon, no? O say siguro mahadlok ta mo mubasa o di ta magkugi basa kay basin inigbasa nato may go ang atong mga buhat. Maingon ta usay manghilabot maning pulong sa Ginoo man di na ka ngay mubasa kay usay mo nauna ka gilabtan ka pero igsoon mao na siya ang pulong sa Ginoo maigo man gyud ta nigbasa nato para man kining pulong sa Ginoo igsoon para tanon wa nay magipili di bot sabot kay pastor na ka o unsa ka di nakalabot ani tanan kini no ang pulong sa Ginoo mo giya excuse me ang pulong sa Ginoo mo saway. Amen. Ang pulong sa Ginoo mo badlong natong tanan. Mao ning ingon ni Apostol Pablo kang Timoteo. Excuse me. Mo nga ang pulong sa Ginoo igsoon makatabang kini nga makausab sa atong kinabuhi. So, ang pulong sa Ginoo igsoon di lang kini kay sorry. Di lang di kay usa ka istorya lamang. Apan ang pulong sa Ginoo usa kini ka dokumento nga gisulat aron kini igsuon nga magahatag nato og giya sa atong adlaw-adlaw kinabuhi. No. Siguro ang sorry mga ison. Nagahuna-una ta nga ang pulong sa Ginoo kaagiran ni sa mga katawhan labi na sa unang panahon. So maingon ta nga di ta ka-relate ana kay kaagiran man na sa mga tao kaniadto. Pero kung atong tan-aw migsuon ang pulong sa Ginoo it's not only historical, merely historical. But this is a dokumentado kini migsuon o nasulat kini para ang katuyuan ni ini makaigsuonan. Praise God. Salamat kayo. Okay. Now, balik ko na ko igsoon ha. Nga ang pulong sa Ginoo dili lang ni kay nasulat tungod sa makasaysayan sa mga tao kaniadto. But the purpose o ang katuyuan sa pulong sa Ginoo mao ni sa mag-serve as guide para natong tanan nato karon sa umaabot kapag mga henerasyon kundi pa mobalik ang Ginoo. So mao nga tagaan gid nato ni bili, tagaan nato ni maigsuon ko nga mga tao ibabaw ning kalibutan no matter unsa man atong maruganan. Ang importante pulong sa Ginoo. Mao ni ang atong guide sa matag adlaw. Halin baliko na kumigsuon, mao ni ang makahatag nato gayud sa tin-aw nga lao lamdag sa atong kinabuhi para ta dili ta maigsuon mahiadto sa mga kadautan. Mubalik baya ang Ginoo? Dili ba yung ng Ginoo nga unsa man imong reliyon, unsa imong grupo, sa dimensyon dito? Ang atubangon tong Ginoo suma sa itong mga binuhatan, maigdautan ug ang pulong sa Ginoo. Giunsa nato kini sa tuon og pagsunod og pagkinabuhi. So man na makaigsunan ko na iyon ang 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17 na all scripture is God-breathed and it is useful for teaching. So ang pulong sa Ginoo sa divine revelation kini sigsuon may kapuslanan, no? Unsa man tudluan ta. Mao siguro ni nga di ta mo basa kay tudluan man gyud ta ni. Ang naman og maot ang imong binuhatan di pasagdan kaniya og di tudluan ka sa pulong sa Ginoo kung di gani mauyon ang atong kinabuhi sa sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao mo tudlo nato tudluan ta sa insaktong kinabuhi aron mahimutang takos nga mahimong anak sa Ginoo. So rebuke badlongon ta ani, no? O sa siguro mo na hinungdan nga mahadlok ta mo basag o magtuon kay hadlok tag badlongon sa pulong sa Ginoo pero
nindot kung madlungon ta. Kay but pasabutan na migsoon, gi mahal ta. Kaysa pasagdanon ta na nimong kalibutan na ala magtuman ta usay migsoon. Naa nagulon ta ang pulong sa Ginoo na nindot kayo pero magtuman na magud ang tao. Kita ra magud po usahay ang hinungdan nung nag-aabot ni mga katalagman sa itong ginabuhi kay di man ta maminaw sa badlong sa Ginoo, no? Nga ang pulong sa Ginoo mo correction ta, no? Tudloan ta, tuliron ta. So mo na nga ang pulong sa Ginoo migsoon ang tumugid ani para gyud kita mahimong patulid o matarong at tubangan. So tarong gyud sa pulong sa Ginoo. Mo na nga importante na ko igsoon importante ni para sa atong kapanahonan karon. Way laing makatabang sa sitwasyon nga ginahambing sa matag usa ka tawo karon ang atong kalibutan o ang matag usa ka individual nga mga tawo migsoon nakasinati unsa kalisod. Pero kung naa kay pulong sa Ginoo makabaton gyapon ka sa kalinaw sa imong kinabuhi, no? Now, ingon ang pulong sa Ginoo migsoon mabasa niya po nato sa si ikaduhang Timothy 3:15. Nagaingon din sa ikaduhang Timothy 3:15 na ang Holy Scripture are able to make you wise for salvation through faith in Jesus Christ. So, ang pulong sa Ginoo migsoon mao ni sa ang source sa kinabuhi ug kaluwasan. Mo na ingon na Apostol Pablo sa kay Timothy nga ang kugihi ang balang kasulatan kay makahimo ni nga makatabang nimo ni nga mahimo kang makidaadmanon para sa imong kaluwasan o pinaagi sa imong pagtuo kang Hesukristo. So tanaw migsoon na importante gyud ay kay kini mong pulong sa Ginoo makahimo nato makinadmanon. Unsa man ano sang kinaadman nga kini nga kinaadman dili iya sa kalibutanon kundi ka kinaadman nga Dios non kay balota unsay maayo unsay di maayo unsay kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi nindot kayo natay kay kaalam nga langit non makaigsunan. So ya maunay makahimo nato makadala nato sa kaluwasan. So mo ring so na ang balang kasulatan gisuon mao ni ang maglida to salvation, no? So mao ni sa gisuon ang maghatag nato og dugang wisdom o kaalam aron kitang magkinabuhi nga makapahimot sa Ginoo. Di ba may gisuon? Kung makapahimot ta sa Ginoo, kung malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi, daghan baya ang mga blessing nga maabot nato. Daghan kayong makaayuhan nga taga nato. Kalinaw sana kalipay. No? Naa makaigsunan daghan kayong maikahatag sa kaayuhan kung naa ta sa pulong sa Ginoo. So, ang pulong sa Ginoo gison mauna na ang giingon ako ganin dito nga mauna sa ang guide and light sa atong kinabuhi. Sumasa akong giingon sa Psalm 119 verse 105. So, na abot pasabot ano so ang pulong sa Ginoo mauna ang nag-illuminate sa gitawag nato sa atong path sa atong agianan, no? Muna naghayag sa atong agianan. So ang word of God importante, no? Unsa man kakaron may ison ko akong ikagit nimo ang pulong sa Ginoo mao gyud makahatag kahayag. Unsa man ang imong giaganan karon, unsa lang imong kinabuhi karon may gisuon pero ang word of God mao na siya maghatag natong kaayag og unsa may mga challenges sa atong kinabuhi karon naglisod ka ba sa imong desisyon usahay naglisod ka ba maigsoon sa imong kinabuhi karon unsaon nimo pagsulbad ang mga problema nga abot sa imong kinabuhi igsoon but I encourage you igsoon na ang pulong sa Ginoo maoy unaha o taga ipanahon sa imong kinabuhi. Di ba makaingon kami gison ba pagkanindot kung wala pay pulong sa Ginoo tingali unsa na tabo. Kay mao nay problema karon makaigsunan sa mga tawo walay pulong sa Ginoo. Tungod lagi siguro para nila dili importante. Pero sa tanan diha nga nagatuo nga importante ang pulong sa Ginoo, padayon migsoon. Padayon.
pagpalandos. Ang pulong sa Ginoo migsoon nagahatag po nila to og tools nila to para sa atong espirituhano nga pagtubo. Ningon sa 1 Peter chapter 2 verse 2, no? Like newborn babies crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. So tanaw migso na ang pulong sa Ginoo kuno igsoon sama kini sa usa ka gamit, no, para sa atong espirituhano nga pagtubo. Sama sa usa ka bata nga nahimugso nga nagkinanglag pure na spiritual milk, no. So kita kuno igsoon ang pulong sa Ginoo maghatag nato ni kuno igsoon og espirituhanon nga pagtubo. Amen. Nga ang katuyuan ni ang tumong ni is para sa atong kaluwasan. Sumugro ta. Amen. Di ta sa mga nangalagad sa Ginoo, ako ay kadasa ison na padayon ta sa pulong sa Ginoo kaysa sa journey nato ning life, mga brother and sister. Amen. Na ang pulong sa Ginoo nga kun ato ning kanunay ihatagan bili sa tong kinabuhi, magatubo ta ngadto pa sa unahan. So kung bata ka pa, bago ka pa sa pangalagad sa Ginoo, padayon hangtod kay sa unahan maabot po nimo ang pagkatubo makaigsunan. So another point Megson, the word as a source of strength and comfort in Psalm 119 verse 50, my comfort in my suffering is this: you promise preserve my life. So maigsoon ko ang pulong sa Ginoo mao nay tinubdan sa atong kusog og comfort, makahupay, makadasig na to in times of suffering. O di magina kalikayan maigsoon kitang tanan makasinati tag mga suffering sa kinabuhi. Di kalikayan nga makasinati tang tanan mga trouble sa kinabuhi. But I tell you maigsoon ko, the word of God mao nay tinubdan sa atong kusog. Amen ba maigsoon? So mauna ang pulong sa Ginoo, hallelujah, grabe kadako na siya impact sa atong kinabuhi maigsoon. So mao na nga tagaan nato na agbili, no? So mao po na igsoon na ang weapon nato against sa mga pagsulay, temptation maigsoon, no? Like Jesus. Si Jesus maigsoon during the times siyang earthly ministry, siyang amen, sa pagsugod niya sa iyang ministry, gisulayan sa sayawa. Amen. Na ang gisulayan sa iya, ang needs sa iyang lawas, no? Lawas nun panginanglan. Fasting ang Ginoo 40 days. Unya giabot siya gagutom. Gisulayan sa sayawa mig. Ginangyawa nga anak man ka sa Ginoo, alahimo ag pan kining bato. Muna giingon sa yawa kaniya. Pero ingon si Jesus, mabasa to sa Matthew chapter 4. And Jesus answered it is written, man shall not live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Tanaw mo na. Mao ni pamatok na to. Mao ni ang makatabang na tigson in times of temptation sa kinabuhi. Man shall not live by bread alone. Tanaw mo na. Si Jesus mismo, hallelujah, nakasinati nining maong panahon na mga pagsulay gikan sa yawa maigsoon. So kita usab, gamito na to ang Word of God. Gamito na to ang pulong niya aron sa pag atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Amen. So, lastly, migsoon, the Word of God is meant to know God. No? Ang pulong sa Ginoo mao ni ang magtabang kratigsoon nga mismo pinaagi ni mahibalota sa Dios. Sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God. So pinagi sa pulong maison, nahibalota kinsa ni ang pulong nga iskutan. So ang pulong nga igsoon ko si Jesus Christ. He is the Word of God, manifests in the flesh. So klaro no?
Hallelujah nga, kung ato di ay maigsoon sabton, once nga mustadi ta, mubasa ta sa pulong sa Ginoo, kay gihimo na importante, sama ra si Jesus Christ ang naa ka nato, kay siya ang pulong. Amen. He is divine revelation, gipadayag maigsoon. Hallelujah, para natong tanan. Written word, sinulat. Amen. Apan karon bisan si Jesus wala na. Amen. Nibalik siya yung spiritual kahintang, pero dunay nakasulat nga pulong sa Ginoo. Wow, pagkalindot. Na-inspired ang tanan ani mga igsunan. Amen. So, alila manginaot kung nalipay ta makaigsunan nga dunay pulong sa Ginoo. No? Una nga tanan ako gigidasig sa tanang mga tao sa makaigsunan padayon atong ginang pamalandungan ang pulong sa Ginoo atong i-share kadto sa mga tao og sa mga tao pa diha nga nagsunod karon ani amen, ako encourage ning tanan surayan nato ang pulong sa Ginoo ato ning tun-an, ato ning patalinghogan, ato ning sundon. Amen. Makita nato unsay buhaton sa Dios sa atong kinabuhi. So salamat maigsoon. Hallelujah. Sa mubo nga panahon nga atong gigahin karon, manginaot ko nga natay nakuha nga mga pagtulunan. Manginaot ko nga og naamoy na bless mo ni susuportar rin ninyo ni maong tulumanon, no? Sundan ninyo ni Migsoon, no? Anay mga panahon nga di naman ako may gawali ani na apoy atong mga kaigsunan nga pwedeng mawali ni mga kaigsunan. Ang tumong ani nga katuyuan mao gitawag din nga Faith Flow ministry online ministry para sa tanan nga mga tao nga magasunod sa online madasig mo. So basin usa ka mo diha nga gusto mamina magasunod ani mabless mo suportarin ninyo kining mga tunaman. So naabay mga pre-request ninyo pwede ninyong ipadangat o naaba mo yung mga gusto maigsoon nga ikadugang ani suggest maigsoon pwede ra gyapon ato nang paningkamutan nga atong matagan pagtagad kay para man sa anong kanatong tanan maigsoon. So balikon ko nga ang pulong sa Ginoo importante na sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Amen. Hallelujah. Di ta makalahutay, di ta makapadayon ning kinabuhi kung wala tay pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Di yung tatay may sama sa daghang mga tao karon nga kung naas lay mga gibati nga mga problema, kalisdanan, musangko dayon sa pagkutlo silang kinabuhi. Igsuon ko sayang ang kinabuhi. May katuyuan ra ba unta ang Ginoo niya na maigsoon. Kuda kasabot lang ta kaniya maigsoon. Mao ang pulong sa Ginoo, balik ko na ko maigsuonon walay lain nga makatabang kanato, walay lain makaigsuonan nga makahatag nato direksyon. Pulong sa Ginoo makaigsuonan. Hallelujah. Kung gihan sa tanang nga mga igsoon ako mga magwali, mga pastor niya, iwali nato ni nga way sagol tinud-anay nga pagwali sa pulong sa Ginoo. Nga pinaagi ni malig-on ang atong mga kongregasyon, malig-on ang mga tao. Ang kadtong mga tao karon nga nawad anong paglaom makabaton sila bag-ong paglaom tungod sa pulong sa Ginoo. Magsoon dagang salamat ug praise God manginaot ko na bless tang tanan. Amen. Hallelujah. So magahimo tang mga pag-ampo ning tanan sa pagtapos ning mga buluhaton magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, salamat kanimo ning orasa sa kagabihon. Ginoo sa tanan nga mga kaigsunan, mga katawhan nga nagasubay ni mga tulumanon, magapanalangin ka, magadagayday untang imong grasya ug magkaluoy ngadto silang kinabuhi God ug mabatunan niya ang kalinaw o Dios dugang paglaom bisan papagsalig diha kanimo Ginoo. Panalanginin tanang mga tao, Lord, sa among kapanahunan karong God, ang mga milyon o milyon nga mga tao, Lord, nga nagkinahanglan Ginoo sa paglaom gikan kanimo God. Imos la paghikapon, imos la Ginoo nga pagabag-uhon, Lord. Aron sa ingon ni anak mahan, moabot Ginoo ang kinabuhi nga hayahay silang
Ginoo, og ang kaluwasan mo abot unta kanilang tanan. Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo. Ikaw nang bahala sa imong ulipon, Lord, nga imong gigamit. Wala ko'y ako, Lord. Ginoo, nagkinahanglan sad ko sa imong tabang, Ginoo, sa kanunay aron sa paglig-on sa mga katawhan, Lord, nga imong gisangon sa kinabuhi. Aman. Salamat, Lord. Ikaw ta mga-blessing tanan. Kini among giampo sa ngalan ni Kristo Jesus among maluluwas. Amen ug amen. So God bless, maigsoon. Manginaot ko na panalangin ang tanan. Amen.